snack ta. Hello, good afternoon. Mga snack ta og ban. Fried juice. Manginom ta, mag-celebrate mi karon kay init kaayo. Celebrate jud. Putol-putol. Smile sa mo pag-star para bibo atong video. Mingaw man. Nakatulog. Wala na ko natulog. Actually, agaw na natulog. Piyong lang ba? Pero ka na magpiyong ka. Happy na si Kagos kay sa contract na dyan. Oh, gani. Amo dahil. Happy na siya. Tungkol man siya nga po. Ready ko. Isa ko dahil? Jida. Happy na siya kay naka-sign contract na si Kagas. Kitaan eh. Unhappy. Ikaw sa Jida. Jida tabok. Sa tabok siya. Sa Jida. Tabok sa Jida? Tabok kinabangan? So sa tabok siya sa Jeddah. Sakop ya ang tabok le sakop sa Jeddah. Sa minit sa tabok wala po. Tabok sa suba ba? Kung saan kasi pastilero gani, tabok siya sa tabok. Pati ito si Muslim ba? Tabok siya daw. Ang sentro gid sa pag-video kasi kagas. Sa tabok. Alawin ang buwan. Siguro kay alay di man siya ko. Dito eh. Ingay na o kay... Ay, ka ba? Dara mo sa imo na to ka. Gani. Para daw yan to. Allergy man siguro siya. Nalo. Tangray, bisa to na ko ba nakamata ko sa Namate naman dahil siya no. Apa mo? Bumotor. Marites. Apa mo gyapon to siya? Di pa tawag ko apa mo gyapon. kamata. Mo ay. Pare. Litata nila, kita ko talat para nga ko tayo. Aman di action niya. Action. Alas 12 pa man ko niabot sa terminal sa Imos. Alas 10 man po dahil sila diha. Puno permit. Alas 10 di ka di. Di Halos ko lang gawon. halos pala ay Dili ko lang gawon di puno ang sakyanan. ano ginasa. Ang papusog ta aning juice. Salamat Day Beltran. Naka-snack mi karon. Tatabang lo. Nagulat rami kung kinsay mo. Mapalit sa donor. Tana ka. Higda ra ba hulat ra. May nakapot. Ito kasi ito. May nagpalit sa atong snack karon. Butal eh. All boys ako. Talihong episode. Giba ingon na kay kung basa bawal kay Gawas man siya na ato. Diyan si baba. Ubat-ubatan yan. May parcel. At bang. Man ko kita niya na nagputos siya. Okay na magputos ka na bang basa. Wala. Sino basa ang buhok, di ba? Bawal ang buhok nga basa nga buanghay dito. Sino nagbasa? Mo gina imong kumurang kung basa-basa. Kwan siya ko. Ugat Depende rin sa amo. Ako bumangayon man siya. Ay kung ano ako magputos. Bago pa kayo siya, pero sa kayo bulan. Dala-dala ko siya sa asa. Asa dalog. Ada pa din crowd eh. Swerte ra gyud kay nakaamo kag buotan ba. Tampo lang yung taan yun nga kita tanan makatunong sa buotan nga amo. Number rin na roaming na daan. Na Pila din na.
Magamit ito sa gawas. Oo. Nang, Depende sa cellphone. sa na sa SIM card, Philippines nga SIM card. Na may Cellphone nga, pwede ni meron roaming dito, no? Oh. SIM na sa load na roaming. Di ba magpa-load ka? Na nakabutang nito sa pinakatuloy roaming. Buwan tara ka. Kaya atong number dito, pwede nga kita yung roaming, anak. Pwede gani. Sige daw. Sige daw. Kabalo ka na sa una, nalimot lang ko. Unsa nga number ang sindan pag roaming nimo. Roaming nimo. Imo raman nang i-change raman imong number of roaming. Nalimot lang gid ko ah. More extra pa yun. Nasa GCash. Ha? Nasa GCash. Nasa dito sa... Ay send raman na nimo sa roaming number. Kaya lang, kuhan, bakit hindi kita tagaan dito? Mm. Kaya itong amo, di na na Oh, magamit na nga to ang SIM card dito. Pwede sa dayon kay roaming na roaming naman atong number. Para magka-load ang ato ang number diri ang naa diri sa Pilipinas mo imulod sa atong number. 500, 1,000 Oh, na. para makagamit nin ta didto og kung gusto ta manawag diri sa Pilipinas or mag-text ta. Sila ang mag-load. amo ba? Sila ang mag-load na to. Bawat text 20. Siguro na. Oh, mahal lang kaayo. 20 pesos ra jud. Katong ako day kada buwan man ako ah. Tingko nga Dali, anak. sindi aw taga kuani lang nigload ako ang kuan SIM card diri mga 100 pesos lang. Dili, Hindi kalimar ako magkuan, kalimar ako mag-send. Nya dili pag yun nimo taasan kay kung imong taasan dako kay kalmas. Oo, tingala na lang ka kaduha ra ka maka-send. Kay Pero naka-Facebook ka kaya po. dili. Walang text lang na. O, dili ka Facebook eh. Ay, sige, libre. Kuan ra. Libre rin ka. Text lang og kuan. Tawag kung kung kuan ang load gihatag sa imo ha. Mga 1,000 or 500 makatawag ka pero kung gamay ra. Kailangan tipiro. Pero katong ako importante ato, maka-text lang ko. Text lang ka. Lagay na. Taason ka. Oh, dili nimo ang important lang nga unsay message gyud. lang. Ana para 20 ra ang kaltas o para 20 ra ang kaltax pero kung taas kaayo, mura nagparagraph. Kurot imo ang 100 pesos. Okay, sa kuan, sa kanang ante, yun. Nasa sa kuan. Nasa. Kada lupad sa message kay 15. O, di po nimo taason. Oh, dili lagi taason mobo ra siya. Messenger na lang. Wala, ito, wala. Anak lagi ka naman. Mag-inom tag juice. Labi na. Thank you sa nag-sponsor for today. Nabusog mi sa juice ug pan. Thank you, best friend Irene. Thank you so much. God bless you. More blessings to come. That's all. Thank you sa ayuda. Thank you sa ayuda og snap. Ayuda nga snap. Thank you. Sana araw-araw may umaalis para may dati may pagkain. Tagan pala ng kwarta. Kalito ko na ni. Paano dun na. Okay, that's all for today. See you later. God bless us. Bye. Love you all. Mwah. Take care. God bless. May trabaho dito no. Kaon. Pag human natulog ko. Tapi. Kaon na po. Money kayo dyan. Guys, di ka nang snack sa juice o pan. Kini panghimagas na po nila mo. Diba, daghan kayo may blessings na niabot diri. Kudigo. Siguro ko extra. Ito muna gites. Ngaon ta. Text lang. Badlong na ko bi. Ngayon na may just like it diyan. Sama ito. Kaya. Hindi na palit naman tambal sa kabak. Muna din. Tignan ko yung buruk-buruk pa.
Jadi na yung allergy. Gibong ang singot ka Di ay dai. sagana. Naslikod, naslikod. Ako likod gani. Ilang kayo. Piyan ako na diri na. Ang parinata. Oo. Hindi ka na. Kung bakit kot-kot ko din. Kaon. Amang ka. Ako tingnan mangga ba? Mangga mo diha. Magandang araw mga bawer! For today's video ay maglulutuhan po pala ako ngayon ng crispy lechong kawali dahil birthday Sa nga akin, po pala nagdadala ngayon. ko unang likod ko dito. Ano talaga, tando pa kung kwan. Thank you, bye. Tingnan, video ko lang siya, magdulugam ito, makikita, tago dito. Bye. Wala eh. Oh, katawag. Thank you, bye. God bless. God bless. God